Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow. Doon ako pangutana. Iyaw suko ha. Unsa man na, Mateo? Basta, ayaw ladyod suko ha. O, sige. Dili ko masuko. Unsa man imong pangutana, bi? Kuwan good. Unsa lagi? Giyon sa ninyo paghimo Monica. Si Bogart na nagtudlo ni mo, no? Aron imo na ipangutanan ako. Waman labot bugart, oy. Unya? Ngano na kauna-una magas pagpangutana ini? Ibong lang ko. May kalit manggod dako imong tiyan human ato kasal. Mateo. Bisag unsaon ko ikaw sa pagpasabot, dili ka makasabot. Dili na ta magiskot, ana. Og ayaw na gyud kog pangutan ag ingon adto, ha? Masuko na gyud ko nimo. Ano ka eh? Kalit mo kag linyaw sa imong o. Ano ka? Naman. Doon na kay sakit. Bugart. Oh. Ibong lang ko. Sa may mong bungan. Giyon sa ba paghimo Monica? Totoo. Mm. Imo. Mm. Imo gipangutan na sa rana. Nya mitugan siya. Suko sa Roy. Suko yun. Pantay ako na siya pasangilan Sara ha nga. Mo'y nitudlo ni mo. Ikaw, John. Pinuangan mo dong ay. Imo gisultihan Sara nga ako'y katudlo ni mo na. Aron mangutan na kagingon ato. Waoy. Waoy si mong ilong. Diyaan sa ko ato ron. Unsa na Bugart? Sabaan sa kong Sara kay nagduda man siya nga ako'y katudlo ni mo ana. Oh, malas lang ka Bugart. Bawa nagamalas ha. Ay, ayaw lang gol Bugart. Di naman ko tana Sara unsa gimo ang Monica. Gusto ka may baw dong? Ha? Gusto ka may baw? Luan ka. Ha? Kung kabaw pa ko, Kubaw pa kung unsa. Ikaw patay-patay makaslihok ni mo God. Di man ka mistil mutanag ingon adto. sound lagi. Jirjira na Sara. Unsa? Unsa may imong gihuna-una? Wa man ma. Wa ka gani makabantay sa akong pagduol. Gipangutana ko lang akong kaugalingon ma kung okay ba lang nako kining dapita. Unya, okay na ba alang kanimo kining lugar? Okay na ma. Nalipay kaayo ko nga nakadungog nga okay na alang kanimo kining dapita. So, go na? Go na ma. Anton, siguro ain tahon ang imong kaugalingon. Nahibaw ko nga nakalitan ka lang. Mao ni bugtong paagi ma. Aron malayo ko ni Imi. Di sa musugot nga magpaasahin ko sa probinsya. Ngano man kuno? Mao yung gusto nga ako'y mag-manage sa atong negosyo dito sa Cebu. Unsa? Pero ako siyang ibalibaran ma. Ako siyang giingnan nga maayo ang imong pagda. Busa nga namang hilabot man ko. Anton, bad influence kadtong Emi. Mao ni hinungdan ma. Nganong gusto na kong mawa siya sa akong kinabuhi.
makahimo ka? Nganong dili? Kalibutan ng kalipay rin akong giapas niya itong imi, ma. Ug wa ko mahigugma niya. Si Sarah rin gipitik sa akong kasing-kasing. Oy, oy. Oy, gutsa ka diya. Kita juga Bugart na ako da. Ah, sagdi ko kita nimo nga miagim ka sa akong tungod. Ah, Dude, no? Unsam ka din eh. Wala. Buwat. Rusi pag yun. Rusi good. Rus na, oy. Ayaw lang sa Bugart. Saan na nimo ha? Wala. To pag yun kabuog to. Sa ito. Tulo ba? 3 na, 3 dito. Mga na mga karaan. Kabisag tulo. To. To yun to. Kuan kaning I love you. I see. I see. Kisa may mong ilabyuhon, ha? Ako ni Hotog Sara. Ako siya ingnon. I love you. I see. Kibaw sa di ka na dong. Kabawo. Kabaw, gina. Kita may katulog naman na. Tingalig na. Singilan sa kong Sara na. Di man gud ikaw. Kuan ka nang kita manggudgud TV. Mao to. Dali ko ani dayon garden mama. Agay. Kana dong. Agay. Kana dong. Ay, skitay! Sorry. Kinahanglan nga. Lipay mo ko nimo. Kinahanglan manikamot gid ka. Ano bakit ipabatyag yun mo ni Sara ba nga in love na ka? Oh. In love ko Sarah Bugart. Si Claron, tanaw ko si Stevie, nga taghat. Mo na gitawag nga in love dong, ha? Be, nganong imo mo na siyang Tagalog tulo ka book rosas, ha? Tulo ka book rosas, ha? Nganong tulo man gyud? Ngayon mong gipanguha. Kuan. Sabot oy. Kuan gani. Kanang I love you. Ay, kana. Very good. Yatag din ang Sara. Ug ing na si Sara nga, I One, two, Diryo. Subukan mama. Kaya yan! Uy, kanindot ka tanang dani mong mga roses, Mateo. Ganahan ka? Ganahan. Imo na na oh. Imo ning ihatag nako? Ako nang kuha garden mama. Aron hatag nimo. Salamat ini ha, Mateo. Mahuna-hunaon ka, gyud. Inyo na duha mo ni ka ha. Inday Barbie. Tanawa, oh. Gitagaan tag nindot kayong roses sa mo, Papa Mateo. Thank you, Papa Mateo. Hala. Kadagog ka? Gikan to sa atong anak. Gikan to akong munika. Akong munika. I love you. Animal. Wa na sabtubagan ni Anton ang akong tawag. Nagunsa di ay siya. Nganong wa man niya tubaga ang akong tawag. Ganihan ako nanawag. Pero wa gyoy tubag. Ako na sa siyang gi-message. Pero wa gyoy response. Nagbinuang nako si Anton. Tingalig ang imong anak mo ay mag-anto sa akong kalagot, Anton. Saman, imo na natag ang rusis. Ha? Tag Jude. Very good. Nya, imo gingnan og want to diryo, ha? Dili bro. Imo ginag I love you. Ingnan Jude. Nya sa may tubag. Unsa tubag Bugart? Tang libugan na nako nimo. Imo magang gihatag ang rose. Nya, imo ginag I love you. Usi tubag Sara.
munika manggod akong gihatagan roses. May bang uyugon mo dong eh. Di na Sara day! Si Sarah gunit sa roses. Unya? Unya, ako gisultihan. I love you. Ako munika. Lami alabtikan ng dunggan. Mm, Bari ay tapaw yan ni mo eh. Suko ka, Bugart. Baka mo sako. Lagot ako nga nung wa ni mo tumanaw gitudlo ni mo. Bote ka, Bugart. Bahala ka day. Ikaw niya, hatag sunod, Roses Sarah. Oh. Unya, ikaw ingon niya, I love you. Oh, ako yung nun. Bagong kagin ako. May klaro. Anton, di gyud unta ko gusto nga magbaton kog kahadlok ining gisudlan kong bagong panimpad sa negosyo. Pero nagkinahanglan manggod ning dakong puhunan. Wala kay salig na ko, ma. Honestly, Anton, wa. Busa. Nakahuna-huna ko nga magpirmahay tag kontrata aron parihas nga malinawon ang atong huna-huna. O kung mo na ipaagi ni mo, ma. Aron magmalinaw ng imuna na, okay, sige. Magpirma ay tag-kontrata. Sorry, Anton. Wala lagi kaso, ma. Nakasabot ko sa gibati mong kahadlok. Okay, musugot ko. Mupirma ko, ma. Aron maning kamot ko sa pagpalambo sa imong gitahas na ako. Adto na lang ta sa atong kompanya magpinirmaahay. Unya, pasugdan ko nagtukod ang bago natong office. Animal si Anton. Hangtod karon walang gihapon mo tubag sa akong tawag niya. Ako siyang gichatan. Nga kung dili siya mo tubag, muadto ko sa ila aron solngon katong Sara. Kung saan mo na imong gichat ako, Imi? Nga nung wa ka mong gibutubag sa akong mga tawag. Busy pa, Miss Mama. Daghan miglakaw. Unsa man? Anak ka na gid manarbaho sa probinsya? Ari na ko, Imi. Dili ko musugot. Wa kay mahimo kundi ka musugot. Nakita ko nga malinaw ng akong kinabuhi ring dapita. Og ako? Kundi ka musabot sa kong tumong, mag-ihay ta. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!